ug dili man gyud gani ka mohawa, ipademolish gyud ti ka. Dunay nagpuyo sa imong yuta. Illegal nga nagpuyo. Pasayloa sa termino squatter. Karon ni demanda na ikaw nga mohawa. Wa ni hawa ang squatter. Unya ang nahitabo sa diha nga ni ingon ka nga ug dili man gyud gani ka mohawa, ipademolish gyud ti ka. Ang tubag sa squatter mao, ug imo kung ipademolish, hatagi ko og relocation site. Sakto ba kana? Dingon ang subay sa balaod. Kadtong mga pribadong tag-iya sa yuta, walay obligasyon paghatag og relocation site ngadto sa nang squat sa iyang yuta. Naipangutana, mao ba? Usa man ning giingon nga no demolition without relocation. Tinuod, mao na. Apan dili tanan nga nag-iya og yuta obligado nga mohatag og relocation site sa dili pa i-demolish ang balay o istruktura nga gitukod sa yuta sa tag-iya. Sama pananglitan sa mga pribadong tag-iya og yuta. Unsa man naa sa balaod? Unsa man giingon nga no demolition without relocation? Actually, ubos sa Republic Act number 7279, ang Urban Development and Housing Act of 1992. Nabutang sa mga balaod, ubos sa Section 28, Paragraph 8, nga sa dili pa ipahigayon ang demolition ngadto sa naapektuhan, kinahanglan dunay gitawag og adequate relocation site. Apan ang mao nga provision dili ma-apply ngadto sa mga pribadong tag-iya sa yuta. Sagad ra kining ma-apply ngadto sa mga yuta nga gipanag-iya sa gobyerno, nga giila nga urban or urbanizable areas or mga yuta nga giila nga under sa gitawag og socialized housing. Kada bang mga yuta ba nga ang nanag-iya ang gobyerno na. Unya gipuy-an na og daghan nga mga tao o gi-identify na kana sa gobyerno nga kanang yutaa ato nang butangan og socialized housing project or kanang yutaa giila nga mahimong gamiton para sa urban poor projects sa local government units. Sagad maunay yuta nga na-apply sa coverage sa Republic Act number 7279 nga no demolition without relocation. Kadaghan gud kayong nasayop og sabot ani. Ngano? Kay nagtuo sila nga ang pribadong tag-iya sa yuta duna gayoy responsibilidad sa balaod nga hatagan sila daan og relocation site sa di pa i-demolish. Nang squat na gani og yuta, na alkanse na ang tag-iya sa yuta, unya mao na hinuoy lisod-lisoron ang tag-iya sa yuta. O dili ba doon ay mga panahon nga tungod ba sa kamanggiluyon sa tag-iya sa yuta,
Iya lang kong gitugtan nga mupuyo. Labi na og nanghangyo nga mupuyo nga madam pangyo ang taon mi diri kapuy alang mi bisan mura lang og balay pati pirmero ang gitukod murag balay pati. Uy, ang magtiayon nanganak siging extension ni dako-dako na ang balay. Uy, doon na pala ay mga kaliwat. Nahibaw nga, okay ra ang pagpuyo nila yuta kay buutan kay tag-iya nang ngagni pagyagdaghan nga makaliwat. Hangto daghan na noong kay mga balay. Sa balay sa tag-iya yuta. Karon niingon na ang tag-iya yuta nga, uy, kadaghan na ba dinhi ninyo? Gamito naman unta ni na akong yuta kay dunay mo palit ani, hawa mo palihog bi, hatagan lang mo nako og panahon nga mohawa, bisan og unom ka buwan, hawa na yung taon mo, kay gamiton mo naman nako ang yuta. Ang mga nagpuyo, mga pa'y nangiso, mga pa'y gilisod-lisod ang tag-iya nga, uya, nakay titulo, nakay tax declaration, kung saan na imo titulo, di na piki, kada imo tax declaration, di makadili mo gipahimo. O, mingon pa nga, mo pa'y makig-away noon sa tag-iya, mo na pa nga, oy madam, ayaw min-min-rin, ilan ilara, kay naibaw may malaon, no demolition without relocation. Di day mao. Kay ang mga pribadong tag-iya syuta, wala kanay obligasyon. Aron hatagan og relocation site ang maapektuhan sa demolition. So maabot yan nato pod nga episode. Atong i-expand ang coverage atong discussion kalabot aning demolition, labi na sa mga gitawag og informal settlers kung unsay balaod para nila. Suma total. Balik. Ang tag-iya syuta kadtong mga private owners wala gayoy obligasyon. Dili niya responsibilidad aron muhatag og relocation site sa nagpuyo o mga nagpuyo sa iyang yuta sa di pa ang demolition.